maghatag og kinabuhi. Tungod kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi diha sa mga pulong kagula sa baba sa Dios. Tungod niini ang Equi Frilibricum Church ubos sa pagpasiugda sa mungkado Equi Frilibrium kon Group mutanyag ni ining tulumanon ang pagpadayag sa maayong balita. Mayong gabi sa inyong tanan, mga kaigsunan ko sa kahinginan nga nagasudod ug nagatanaw ug nagapaminaw sa atong programa karon. Daghang salamat sa inyong oras nga inyong gigahin aron mauban nining atong paghinuklog ug paghisgot sa espirituhanong bahin sa kinabuhi sa matag tao. Kini nga atong programa igsoon gala o broadcast gihimo aron mahaghatag og inspirasyon, paglaom ug paggiya sa matag usa ka nato. Sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, daghan kitang mga pagsulay, kabalaka ug mga pangutana nga usahay lisod tubagon. Apan pinaagi sa pagtan-aw sa espirituhanong kahulugan sa kinabuhi, atong masabtan nga dili kita nag-inusara sa atong paglakaw dinhi sa kalibutan. Ang espirituhanong kinabuhi igsoon, dili lang bahin sa relihiyon o ritual, kundi bahin usab sa atong relasyon sa Ginoo, sa atong kaugalingon o sa atong isikataw. Kini usa ka panaw sa pag-ila kung kinsa kita, unsay tumong sa atong kinabuhi, ug unsaon nato pagdala sa gugma sa kalinaw, ug pagkamatarong sa atong adlaw-adlaw nga panginabuhi. Nining atong paghisgot karon, atong tukion ang mga leksyon sa kinabuhi, mga kahulugan sa espirituhanong pagtubo ug mga paagi unsaon nato paglig-on sa atong pagtuo ug paglaom bisan pa sa kalisod sa panahon. Ang tumong nini dili lang pagpamugos sa pagtuo, kundi ang pag-awhag sa matag usa nga magpalandong, magampo ug magpadayon sa pagpaningkamot ug mahimong mas maayong tao. Hinaot nga pinagi sa atong pag-uban karon dinhi sa matag broadcast, makabaton kita og kahayag sa hunahuna, kalinaw sa kasing-kasing ug kusog sa espiritu aron at tubangon ang matag adlaw nga adunay paglaom ug pagtuo. Busa magapadayon kita sa atong paghisgot karon ug hinaot ang matag pulong nga atong madungog aron mahimong usa ka giya sa giya og panalangin sa atong kinabuhi. Busa ako nagahangyo kami kaninyo sa pag-share, pag-follow aron mapaabot ang mga pulong sa Dios ngadto sa tanan niyang mga binuhat ikalipay sa Ginoo ang imong pag-share o pagpaambit niini. Ug usab sa pag-subscribe sa atong official YouTube channel sa Mungkado EFB Broadcasting Ministry. Nining kagabion igsoon higala atong hisgutan ang mga pipila ka bahin sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, lisod ang dalan sa Ginoo apan mao kini ang dalan sa kinabuhi. Sa kinabuhi sa tao daghan kayong dalan nga atong pagapilian. Adunay mga dalan nga sayon lang lakwon,
puno sa kalipay dinhi sa kalibutan ug dali ra sundon tungod kay mosunod kini sa atong kaugalingong gusto ug kahimtang. Apan adunay usab nga dalan nga lisod igsoon, puno sa pagsulay, sakripisyo, pag-antos. Ug mao kini ang dalan kasagaran ginatudlo sa Ginoo kanato. Ang dalan sa pagkabatarong, pagpaubos ug pagtuo. Bisan pa man sa kalisod nini, kini nga dalan mao ang dalan nga nagdala sa tinuod nga kinabuhi ug kaluwasan. Ang pagsunod sa Ginoo igsoon dili kanunay sayon. Usay kinahanglan natong biyaan ang mga butang nga atong gikasanayan. Gani ang pulong sa Ginoo diha sa balang kasulatan ning iyon. Kung ikaw musunod ka nako, did-i ang imong kaugalingon. Imagine igsoon, padid-an ang imong kaugalingon kung musunod ka niya. Sulikayin ang sala ug atubangon ang mga pagsulay nga musulay sa atong pagtuo. Adunay mga higayon nga murag bugat ang atong dalon ug murag masayon pa ang musunod sa dalan sa kalibutan kaysa dalan sa Ginoo. Apan igsoon higala, ang kamatuoran mao nga ang dalan sa Ginoo bisan pa sa kalisod niini maghatag kini og kahulugan o direksyon ug paglaom sa atong kinabuhi. Ang Ginoo igsoon wala magsaad nga ang dalan sa pagtuo walay kasakit o pagsulay. Sa tinuod, daghang mga tawo sa Biblia nga nakaagi og dagkong kalisdanan tungod sa ilang pagsunod sa Ginoo. Apan pinaagi sa ilang pagtuo pagsalig, nakita nila ang Ginoo matinud-anon o dili gayud mobiya sa iyang mga anak. Ang ilang mga kasinatian nagpakita nga bisan unsa pa kalisod, ang dalan, ang presensya sa Ginoo mao ang naghatag kusog sa paglaom sa matag lakang. Ang dalan sa Ginoo nagatudlo usab kanato sa pagbag-o sa atong kasing-kasing. Ug hunahuna, dili lamang kini usa ka dalan nga pisikal nga lakwon nato igsoon, apan usa ka espiritual nga panaw diin ang tawo hinay-hinay nga mabag-o pinaagi sa grasya sa atong Ginoo. Sa matag pagsulay, kita matudluan sa pagpailob, sa matag sakripisyo, kita matudluan sa gugma. Ug sa matag kalisdanan, kita mas palalom sa atong pagsalig diha sa Ginoo. Busa bisan pa og lisod ang dalan sa Ginoo, kini gihapon ang dalan nga nagdala sa tinuod nga kinabuhi. Ang kalipay nga gikan sa pagsunod sa Ginoo dili pareha sa kalipay nga gihatag sa kalibutan. Kini mas lawom, mas malinawon ug walay katapusan. Ang tawo nga mupili sa dalan sa Ginoo mahimong moagi sa kalisdanan. Apan sa katapusan igsoon, sa iyang madiskubrihan nga ang lisod nga dalan mauday ang dalan padulong sa kinabuhi, kaluwasan ug tinuod nga kalipay uban diha sa Ginoo. Lisod ang dalan nga nagdala sa kinabuhi. Ug gamay ra ang nakakaplag nini. Ingon ang Matthew City, Kapitulo 7, versikulo 14. Sulod ka mo agi ka mo sa dalan nga masigpit. Kay luag ang dalan nga padulong sa kapindihan. Ug jutay ra ug ang gamay ang dalan nga padulong sa kinabuhi. Ug jutay ra katultod ini. Higalig soon. But mapasabot kay ang dalan sa Ginoo way nakatultol. Or nahibalo sila dili lang yun mo agi. Igsoon higala mao ni atong hisgutan. Sa atong pagsugod sa atong hunahuna sa kahulugan sa dalan nga gisulti sa atong Ginoo, good day, and as we begin today igsoon, let us first reflect what our Lord means by the narrow way. Gisulti niya nga lisod ang dalan sa Ginoo, apan kini mao ang dalan sa tinuod nga kinabuhi. Lisod kini tungod kay daghan ang mga butang sa kalibutan nga makapahimuot sa atong kinabuhi, sa atong pagkatao. Apan dili tanan makapadayon sa paglakaw sa dalan sa pagkamatarong. He tells us that the path to light is difficult, yet it is path that lead to true life. It is difficult because the world offers many pleasure
and distractions, and not everyone can continue walking the path of righteousness. Dili kini dali nga mga igsuon ang pagtuo, pagampo, pag-alagad uban usahay mahimong mabugat. Apan ang grasya sa Ginoo mao ang magahatag kanato og kusog, kalig-on ug pagpadayon. The path is not easy, my friends. Faith, prayer, and serving others can sometimes feel heavy. But the grace of God strengthens and sustain us. Ang lisod nga dalan dili pasabot nga imposible, kini nagapasabot nga kinahanglan nato nga magpuyo sa pagkamatarong, mag-antos sa pagsulay ug magpabilin nga matinud-anon. A difficult road does not mean impossible. It means that we must live righteously, endure trials, and remain faithful. Huna-hunaa igsoon, ang usa ka tawo nga nag-hike sa taas nga lapad nga bukid, kapoy kayo ang giagian. Usay lisod og tiil ilakaw apan sa tumoy makit-an nimo ang kahayag ug kagwapo sa tan-awon. Imagine a hiker climbing a steep mountain trails. It is exhausting. That path is narrow and sometimes it seems there is no end. But the top, the view is breathtaking, and the effort worth every step. Unsaon man jud ang kalisod, unsaon man nato ang lisod nga dalan. Kini mao ang kinabuhi nga puno sa pagsulay, pagpugong sa kaugalingong buot nimo ug paglikay sa mga butang nga makapahugno sa atong pagtuo. Mga igsoon, kining dalan sa Ginoo lisod. Imagine mga kaigsunan sa pundok lang sa magtutuo ni Dr. Hilario Cabino Bungcado. Ang doktrina nga gibilin Dr. Bungcado diya sa Man's Moral Concept. Nag-ingon dito, na portion dito nag-ingon nga we should fight against all form of vices which are destructive to man's physical fitness. Mga igsoon, kung naanad ka sa imong kinabuhi, nagtubo ka nga naaka sa kabisyuhan, lisod sundon igsoon. Apan igsoon gusto sa Dios nga gitawag ka. Gusto sa Dios nga magbago ka sa imong kinabuhi. Mao na nga ang dalan sa Ginoo lisod, apan anghang sa putanan mao ang kinabuhi. Ngano man igsoon. Sa pundok sa mong kanisa, ako ipaambit ka ninyo mga kaigsunan. Sa mga wala masayod unsa ang pagtulunan sa mong kanista, mga believers si Dr. Bungcado. Sa doktrinang gihatag nga Man's Moral Concept, nagtudlo sa dalan sa pagkamatarong. Unya, nagtudlo ug nagbadlong ang doktrina sa pagbiya sa tanang bisyo, kay kini makadaot sa atong physical nga lawas. Kay di gusto ang Dios nga atong lawas madaot pinagi sa mga bisyo. Mao na igsuon nga kung naanad ka, lisod kayo. Lisod sa lifestyle sa mong kanisa igsuon. Sa lifestyle lang, mga kaigsunan. Nga gitudluan sa pagkinabuhi sa scientific experimentation economic formula of life. Nga pwede rita mo kaon og usa ka buk lugas sa mani, isa ka saging, mabuhi na. Gitudluan kita sa pagkinabuhi. Diya sa mga gulay, sa mga prutas, gani gitudluan ta sa pagkinabuhi lamang sa tubig ug labaw sa tanan. Gitudluan kita sa pagkinabuhi nga walay kaon ug walay inom, nga ang tao mabuhi nga dili magkasakit. Pagtulunan sa Ginoo. Unsa giingon sa Mateo 4:4, dili ang tao mabuhi lamang sa tinapay kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. That is why mga kaigsunan, giprove kini sa pundok ni Dr. Bungcado sa iyang pagtulunan nga ang tao mabuhi day bisan walay kaunon. Ingon ana ang kagamhanan sa Ginoo. Kung atong sundon ang iyang dalan, sigurado adunay kaluwasan. Busa igsoon higala, nining kabion. What exactly is the narrow road? It is the life full of trials, self-discipline, and avoiding things that weaken our faith. Ang Santiago 1, versikulo 2, nag-ingon, bulahan ang tao nga nag-antos sa pagsulay. Kay pagahukman siya sa iyang pagsulay, pagkahuman sa iyang pagsulay, makabaton siya o karuna sa kinabuhi ng gisaan sa Ginoo.
Imagine, doon ay word ang Ginoo. Kung kita musunod lang sa iyang dalan. Mao na nga mo kani sa balikod ako igsoon. Nga lisod ang dalan doktrina sa mukanista. Bisyo pabian. Lifestyle. Gulay. Walay karne igsoon. Kay mao kana ang gitudlo sa una pang panahon idan ug iba. Prutas, magulay ang ilang pagkaon. Mao na nga ang pagtulungan sa mukanista, makita nimo nga ang teaching mga igsuon more on kuan gulay sa pag lifestyle gulay, mga prutas igsuon. Mao na ang teaching kay mao kana ang gipattern sa unang mga tawo niadto panahon ni Adan ug Eva nga nagkaon lang man sa bunga sa kahoy, mga prutas ug mga utanon. Mga igsuon, lisod nga dalan. Naanad kag lami ang pagkaon, naanad ka bisag unsa lang imong gusto, daghang putahe igsoon. Pero higala igsoon moabot ang dakong kagutom. Gani karong panahon na higala. Nagsugod na gubat ang nasod batok nasod. Mutuog ta og dili igsoon. Musunod ang kagutom ini. Timan ni igsoon, musunod ang kagutom. Busa mga kaigsunan, wa masayop ang pagtuludan ni Dr. Bukado nga gitudlo sa mga ginsakupan sa pagkinabuhi sa scientific experimentation, economic formula of life nga pwede na mukaon og usa ka buksagi hinog. Pwede mo ta mukaon og lugas man ni. Mabuhi na igsoon. Kay gitrain na tadaan. Busa igsoon higala sa mga wa masayop sa pagtuludan Dr. Bukado, mga igsoon, giawhagan ta ka pagpabati din nato programa aron imo masabtan unsay tumong sa programa, unsay tumong sa pagtulunan Dr. Bukado, nganong gitudloan sila o gitrain niini nga pagtulunan, why kay dunay mo abutay nga mga karisdanan sa kalibutan, ilabi na nining kahimtang nato karon. Mga kaigsunan ko, isip usa ka magtutuo, mga magsusunod, higalag igsoon, kami naga padayon sa pagtudlo, unsa ang pagtulunan nga gibilin Dr. Bukado alang sa imong katawhan. Busa igsoon, walay pagduha-duha. Atong ipadayag, unsa ang doktrina pagtulunan alang sa kalawasan sa matag usa kanato. Daghan na ligaw sa sayod nga dalan igsoon karon. Daghan na kuan sa lapad nga dalan. Ang Mateo 7:13, balikon ko, sulod ka mo pinagi sa lapad nga pultahan, kay ang pultahan ug dako nga dalan nagahatod sa kalaglagan. Ug daghan ang musunod nini. Ang tanan mga igsoon, ang open nga dalan, walay gidili, walay gibawal igsoon. Mao to ang halapad nga dalan. Unsay sagputanan, kalaglagan ang maangko dini. Mga kaigsunan ko, ang sayon nga dalan, impierno ang padulungan. Enter through the narrow gate, for wide is the gate that and broad is the road that leads to destruction, and many enter through it. Huna-huna ang tao nga mo pili og dali nga kwarta, pinagi sa daw paagi. Sa sinugdanan, dali lang makadani, apan dalan mo sangpot sa kasubo o kapildihan. Makaigsunan, unsay ditabo sa nason. Think of someone choosing instant wealth. Through this honest means, it seems easy and rewarding at first, but the path lead to regret, loss. Bisan lisod ang dalan sa Ginoo, naghatag og tinuod nga kalipay. Though difficult, the Lord's path bring true joy. Ang Salmo 1 verse 1 to 13, bulahan ang tawo nga wala magsunod sa tambag sa dautan. Siya sama sa usa ka kahoy nga gitanom sa daplin sa tubig. Blessed is the one who does not walk in step with the wicked. That person is like a tree planted by streams of water. Ang usa ka magtutudlo nga pag nag-alagad sa kabus nga mga bata bisan pa sa iyang kaugalingong kahimtang, lisod apan epekto sa iyang kinabuhi, dako ug walay katapusan. The teachers dedicates years to helping poor children, sacrificing personal gain. It is challenging, but the impact
is eternal and fulfilling. What are the practical ways to walk the narrow road? Igsoon. Pag-ampo o pagbasa sa kasulatan. Kini ang imong giya sa lisod nga dalan. Pag-alagad sa uban, saba sa Mateo 25 versikulo 40, ang bisan unsa nga inyong gibuhat alang sa usa ka pinakagamay, gibuhat ninyo kini alang kanako. Mga igsoon. Unsa man atong kahimtang, mga gagmay nga mga tao, mga pinakaubos nga tao, kung imo siyang girespeto, imo siyang itagaag balyo, igsoon, maupo na imong girespeto ang Ginoo. Pagpugong sa kagalingon, paglikay sa mga butang nga makapalayo kanimo sa Ginoo. Prayer and Bible study is your guide on the difficult road. Serving others, as Matthew chapter 25 verse 40 says, whatever you did for one of the least of these brothers and sisters of mine, you did for me. Self-discipline, avoiding things that lead you away from God. Ang usa ka tawo magmata sa sayo aron magampo ug magbasa sa Biblia. Bisan busy siya o moserbisyo usab sa komunidad, lisod ang dalan apan siya nagapamalipayon og duol sa Ginoo. A person wakes up early to pray and read the Bible despite a busy schedule. He also volunteers weekly to a local community. The road is challenging, but he feels closer to God and fulfilled in life. Mga igsoon, ang dalan sa Ginoo lisod apan kini dalan sa kinabuhi. Ang atong kalipay nga kaluwasan nag-agad sa paglakaw nato sa pagtuo pagkabatinud-anon. Hinaot nga kita magpabilin nga matinud-anon bisan pa sa mga pagsulay sa kinabuhi. Brothers and sisters, the Lord's path is difficult, but it leads to life. Our joy and salvation depend on walking faithfully and righteously. May we remain steadfast even through trials. Sa katapusan igsoon sa atong pagpamalandong niining tapiko, usa ka importante nga kamaturan. Ang kinahanglan natong hinumduman, ang dalan sa Ginoo dili gyud kanunay nga sayon, apan kini mao ang dalan nga nagdala sa tinuod nga walay katapusang kinabuhi sa kalibutan nga atong gipuy-an aron karon daghang ayuhang mga butang makadani sa atong kasing-kasing. Mga butang nga dali ra makahatag og kalipay apan usahay makapahilayo sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Ang dalan sa kalibutan kasagaran sayon lakwon, puno sa kahimutan ug mga butang nga makapahimot sa atong kaugalingon apan kasagaran igsoon gala kini nga dalan walay klarong padulngan ug mahimong magdala sa tawo sa kasubo ug pagmahay. Ang dalan sa Ginoo lahi kini usa ka dalan nga nagtudlo sa pagkamatarong, pagpaubos, pagpailog ug pagtuo. Usahay sa paglakaw niini nga dalan makasinati kita. Ug mga pagsulay ug kalisdanan adunay mga panahon nga mubati kita mga kapoy. Mga mubarog, murag mubugad na kaayo ang atong dalon. Ug usahay mangutana pa kita. Kung nganong lisod man kaayo ang pagsunod sa Ginoo. Apan matag pagsulay atong maagyan, adunay usa ka dakong leksyon nga ginatudlo sa Ginoo. Ang paglig-on sa atong pagtuo ug pagpadako sa atong pagsalig ngadto kaniya. Kung atong tan-aw digson ang atong kinabuhi, mahimo kitang maguna sa atong kaugalingon. Asa ba padulong ang dalan nga akong gisubay karon? Igsoon pangutana ang kaugalingon. Ang akong mga desisyon ba nagdala kanako mas duol sa Ginoo o nagdala ba kini kanako palayo kaniya? Kay gani ang Ginoo nagtawag. Simbaha ko, pero igsoon di nato mapansin ang tawag sa Ginoo. Mayhap lang usahay mo simba. Hikala igsoon. Ang Diyos gawhag ka na to. Nagtawag ang Ginoo sa ato. Simbaha ko, dahiga ko, pasalamati ko. Di mapansin igsoon kay busy sa trabaho. Mga kaigsunan ko, kini ang matag adlaw nga atong gihatag kanato usa ka oportunidad sa pagpili sa kadalan sa kalibutan o pagpili sa dalan sa Ginoo. Importante nga masabtan nato nga ang kalipay gihatag sa Ginoo dili pareha sa kalipay nga gihatag sa kalibutan.
Ang kalipay sa kalibutan kasagaran dali ra mawala. Apan ang kalinaw kalipay nga gikan sa Ginoo magpabilin bisan pa sa kalisdanan sa kinabuhi. Ang tao nga naglakaw sa dalan sa Ginoo mahimong muagi og daghang pagsulay apan siya usab makasinati og kalinaw sa kasing-kasing tungod kay nahibalo siya nga ang Ginoo nag-uban kaniya sa matag lakang. Busa karon igsoon higayunan hinaot nga makahatag kini kanatong panahon sa pagpamalandong. Hunahuna ang imong kinabuhi, ang imong mga desisyon, ang imong mga pangandoy ug ang dalan nga imong gisubay karon. Tingali adunay mga panahon nga nakasala kita, nakasayop kita, nakapili ta sa sayop nga dalan apan igsoon og yala ang maayong balita mao ang Ginoo puno sa grasya ug kaluoy. Kanunay siyang andam mo dawat sa mutultol balik sa tao nga gusto mo balik sa iyang dalan. Hinaot nga dili kita mahadlok sa kalisod sa kadalan sa Ginoo. Hinunua magmalig-on kita sa pagtuo nga bisan pa og lisod nga dalan kini mao ang dalan nga nagdala sa tinuod nga kinabuhi. Sa katapusan sa atong panaw karon dinhi sa kalibutan dili ang kadali sa atong kinabuhi ang pagpabilin og kahulugan kundi ang atong pagtuo gugma ug pagkamatinumanon diha sa Ginoo. Busa magpabilin kita nga matinud-anon sa paglakaw sa agdalan. Bisan og usahay kapoy, bisan og usahay lisod, padayon lang gihapon sa pagsalig sa Ginoo. Kay ang dalan nga ginatultulan sa Ginoo bisan og nasulayan ka, mao gihapon ang dalan nga padulong sa kinabuhi. Sa kaluwasan ug walay katapusang kalipay, uban kaniya busa nining kagabion igsoon ato kining tapuson pinagi sa ato mga pag-ampo diha kaniya. Mag-ampo ta igsoon o gihangyo ko ikaw sa pagduko sa imong ulog asa ka karon nagapamatig nagapaminaw igsoon. Ihatag imong prosesya sa Ginoo. Gamhanan og bala namo nga Dios gininon kagabion. Kami nagapasalamat kanimo sa imong mga pulong o Dios. Salamat Ginoo nga ikaw nagahikap sa among kasing-kasing. Ginoo kung nagalakaw kami karon sa dalan nga dili uyon sa imong dalan Ginoo. Tulira kami, tultuli kami sa dalan nga imong kagustuhan. Ginoo na sahig kami sa among pagkamakasala. Nangay kami kayong kapasayloan. Uban ni kami Ginoo nga ang among dalan nga masubay imo gayong dalan Ginoo aron ka among maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Nining kagabion o Dios, ang among pag-ampo diha kanimo walay undang ug ikaw magabless sa matag usa kanamo. Bisan sa mga igsunan namo karon Ginoo nga nagapamati sa asa man sila karon nga lugar. Unsang adlaw karon, adlaw man karon ug gabi silang dapit Ginoo. Ako nagahangyo kanimo, ikaw magabisibi sa imong panalangin, ikaw magapandong sa imong mga kamot, nga sila iiway sa mga kadautan, iiway sa mga kalisod Ginoo. Ikaw magahari sa matag usa namo ka kinabuhi. Nining kagabiyon ang tanan, among ibalik ang dakong dugong himaya diha sa pangalan gamanan, sa ngalan sa Amahan, sa ngalan ni Jehova, ug diha sa anak ang balaang among Ginoong Hesukristo, ang bugtong anak nga gipadala ug diha sa Espiritu Santo bag-ong ngalan ni Kristo sa ngalan ni equilibrium nga maghatod kanamo ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen ug amen. Kalipay sa tao, makadawat kagungalan sa Diyos. Mga igsoon, inyong nabati ang makahuluganon ug matulon-anong mga pulong sa Dios. Hinaot nga kini makakaplag ug luna diha sa inyong kasing-kasing. Ug kamo gidapit pagpatalingog kanunay ning tulumanong. Pagpadayag sa maayong balita nga gihatod kaninyo sa Mongkado EFB Group.